Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? O karon day no ni ana sa tay laing sugilano no nga sinuwat nga ko ni Generica Vidad. O sa dili pa, shout out di ay ko no kang Sil Sapino sa akong maguwang ug sa akong manghod no kasi Bibirle Pino para maunahawan sa Ordinliti. Og shout out ko no kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. O kang James Sabero, kang Led Zeppelin, o sa tanan nga nagsunod sa mga drama no nga akong ipang-upload nga mga nindot nga sugilano nagikan sa RMN drama. Salamat kayo no kanilang tanan sa pagpaminaw. O palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung ako bagong i-upload no nga mga drama o mga sumpay sa nga sugilanon. O karon no di ta maglangan niya ang unang anib ng sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad. Daghong Sasapa Part 1. Sabrina, naunsa ka love? Rodel, ang damgo ko ni mo. Kilansang ka sa krus. Sabrina, ayaw kahadlok. Bila tinuod ang damgo. Ma'am Sabrina, palayo ining kapita. Naalusam sila. Annalisa, usap ipanulti. Huwag mo nakita. Mamatay ka kung dili ka mo palayo dinis ka sa Albornoz. Busa palayo din eh. Palayo! Annalisa. Rodel? Oh. Si Rodel ka na nagparog sa bintana. Wa siya maglihok. Rodel, unsay kilantaw ni mo diha sa bintana? Mamatay ka. Ayaw! Ayaw, Rodel! Ayaw! Bawa! Palayo ba na ako? Ayaw na mo pakita na ako! Daghong Sasapa. Adunay mga panghitabo nga dili matugkad sa tawhanong sa lamutan. Adunay mga lugar nga hilan ug gipanag-iya sa mga espiritong itong. Adunay mga kalihukan sa kangitngit nga ang bugtong makakita mao lamang ang mga tinunglo. Daghong Sasapa. Tagsulat Generica Vidad. Sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas Aldwin Nakurda. Recording editor Ariel Mancao. Dalit sa RMN Production Center. Daghong Sasapa. Mga tunog nga naglikay sa kamatayon, nagsubay sa sapa. Usa ka babae nga naghangos aron maluwas. Nagpakiluoy aron hatagan pa og higayon nga mabuhi. Daghong Sasapa. Sa kangit-ngit, anaa ang tanang matang sa tanghaga. Mga panghitabo nga dili matugkad sa salabutan. Mga hinanaling kamatayon nga wala damha. Sa usa ka barangay sa San Miguel, adunay mga panghitabo nga nakatago lang sa kangit-ngit. Ginoo,
Panalipdi kami sa tanang panuway. Ikaw ang kahayag sa kangit-ngit. Ikaw ang among lauman. Ikaw ang gamahanan sa tanang gamahanan. Wa ako'y angayang kahadlukan kay anaa ka. Abuga ang mga demonyo sa among palibot. Ipalayo kami sa mga sakop ni Satanas. Dayan mo! Abihin ko, Nay! Nay! Papahuwaya ang mga kalag na hisalaag. Mag-inom ka mo, mga demonyo! Sabrina, sayaw, uy! Sayaw bitaw ko. Pahimusli ning laagaday, kay magminyo ka na. Mao cute. Huwag ka palagi kuha asin mong palalab. Mutawag na siya. Uy, huwag palagi ni mo ipaila-ila ka ng imong pamanunan. Busy man ko siya sa trabaho. Gawas pa. Deserve siya hilig ining disco-disco. Na! Matiguang di kagdali ang imong pamanunan. Uy, ayaw sa pagsulti ano, uy. Di lagi siya mahilig sa bisyo. Seryoso siya nga tao. Hala no? Na, di ko mapuhi ang seryoso nga tao, uy. Ay, nanawag na siya. Hello, love. Rodel? Okay na ka? Kung ka nagkagika sa mga barkada? Sure. Hain man karon. Baingon ako diya. Okay. Maghuwat na lang ko sa gawas aron dili ka na musud, love. Unsa na? Hain naman ang imong pamanunan. Di ana to ron. Imbitaha pagyud ko sa inyong kasal, ha? Sure. Ay, nanaya sa kinanay. Wow! Kanais kong sakyanan na niya. Uy! Hala! Kagwapo ko na ng imong pamanunon. Ay, maudi ay nga siya magbuot sa imong life. Lumoy. Hello, love. Ibong barkada? Oo, siya si Carla. Carla, si Rodel. Hello, Rodel. Hello, Carla. Okay ra ka kung ako nang kuhaan si Sabrina? Sure. Niya naman sa pamukuha na ko karon. Bye, Carla. Sure ka nga karuntang kaadlawon mo larga paingon sa inyong probinsya? Oo. Taas-taas ang biyahe. Mga utot ang maabot sa mong bahay. Okay. I love you, love. I love you too. Ay! Iring ito! Naligsan ba nato ang itom nga iring nga milabang? Ako susiyo na. Dialan ka. Oh. Saan sa itong iring nga, uy? Malas kasi ako naligsan siya. Love, naligsan? Wa may iring dire. Ha? Pero nakita yun ako ang iyang paglabang. Ikaw mismo nakakita sa, di ba? Oo. Pero, wa man. Ha? Nakaluks na siguro ito sa kasagutan. Ay, salamat taon. Wala to siya maligsi. Kay di malason ko takon makaligis ta og iring. Mutuo sabday ka, anak? Mao man ay sulti sa kong lola sa buhi pa siya, love. Okay. Padayon na ta. Oh. Love, gikulbaan naman ang ungko tungod sa itong nga iring nga milapang. Badlak man kuno na. Ayaw pagunahon na, anak. Kay baw ka. Mas badlak kung tao ang milabang o atong naligsan. Busa, relax lang. Okay. Ay, saan na oras ay nakatuk man di ay ko. Dua pa ka oras o natamo abot sa mong lungsod. Unsa man, tigutom ka? May mo man nga manghunoon na ta sa sunod lungsod. No,
May bahon kong biskwit o soft drinks. Gusto ka? Okay ra ko. Ikaw nang diha. Okay. Love, nahibaw ang imong mama nga moabot ta karon? Oo. Ako siya natawagan. Buutan ba ang imong mama? Well, butan siya. Ug siguro ko nga magustuhan ka niya. Sure na ka nga anak na magpakasal sa inyo? Oo. Mausa man ang gusto ni Mama. Magipili na siyang simbahan kung asa ta kaslon. Ug may giandam na siyang Buddha para nimo. Ha? Si mama nimo ang nag-andam sa Buddha? Nahimo na kining tradisyon sa mong pamilya. Nga ang Buddha sinahan ipasunod sa mga asawa sa iyang anak na lalaki. Pero nakasaad ako ni Carla nga. Okay, sige. Ako na lang tawagan si Carla. Salamat. Love, gikulbaan man ko. Basta dili ko magustuhan sa imong mama. Magustuhan ka niya. Niyarata? Wow! Kadako day sa inyong bahay. Karaan lang. Salamat nga nakagusto ka. Kanang babae nga nagparog sa hagdanan nga may sungkod. Mao na ang imong mama? Oo. Siya si Mama Mercy. Medyo strikta og naong ang imong mama, no? Dali na. Maayong pag-abot, Sir Rodel. Hello, ma'am. Hello. Ikaw si Annalisa? Yes, ma'am. Sabrina na lang. Sige. Sabrina, maayong pag-abot. Ay ako na lang bahala na sa inyong mga gamit ng Rodel. Salamat. Sabrina, dali na. Nagpaabot na si Mama nato. Okay. Rodel, lain man og tinanawan ako ang imong inahan. Wa ka na siya masuko nga niuban ko nimo karon. Tanawa ko nangunot manggod ang iyang agtang. Maginang naong ni Mama. Pero wa na siya masuko nimo. May udto, Ma. Mao day kini si Sabrina? Yes, madam. Ako. Good afternoon. Good afternoon. Andam na ang paniud to. Annalisa, andam mo na nato ang paniud to. Mutabang ko, madam. Ayaw. Ha? Bisita ka. Busaangay kang mupahuway una. Dadasya sa mamahimo niyang kwarto, Rodel. Tawgon lang kamo kung andam na ang kananan. Love. Dali na, Sabrina. Rodel. Mura man og wagin makagusto na ko ang imong mama. Mura man kong mahadlok niya. Love, ayaw kahadlok ni Mama. Magin na iyang sinultihan. Pero, wala siya masuko. Ha? Pero lain man gud siya tananawan ako. Okay lagi na si Mama. Ingon lang na siya, anak, kung bago niyang makailang tao. Dali na. Adto na ta sa imong kwarto. Okay. Pwede kang maligo una. Naasalo yung among banyo. Karaan na gid ay kaayong inyong bahay. Kay karaan naman sa inyong puso. Nasunod din sa akong inahan, siyang apuhan. Oh,
Mo nang imong kwarto. Wow! Kadako sa kwarto. O kadako sa bintana, love. Lampirong pa ang mga bintana. Kapugnaw sa hangin gikan sa kakahuyan. Kanindot din love. Unsa nang nasa ubos, love? Niya man sa ibabaw sa bungtod ng inyong bahay. Sapa na diha. Sapa di ay na? Oo. Muna'y sapa sa banlot. Mao ba? Pwede to maligo diha. Miuga na ka ng maong sapa. Dili na maayong kaliguan. Kasayang. Mao ba? Sige. Pahuway una. Mag-iilis lang ko. Okay. Ay, kanindot. Labas kid ang hangin din sa bukid. Bugnaw pagid kaayo kay gilibutan og kakahuyan kining dapita. Usahay Doon na may nagkanta-kanta. nga ikaw May lalaki nga migatkat sa lupi. Kusugang mo katkat sa tao sa lupi, uy. Lano? Manoy! Maghanap ko ng hugdog botong. Apiligsag bay luwag. Okay. Si Annalisa nang naa sa ubos. Love? Gipatawag ka ni Mama. Mga na kunuta. Nice kayo ang inyong bahay, madam. Tita. Tawag ako og Tita Mercy. Yes, tita. Annalisa, hatagi nagtubig sa butong ang atong bisita. Sabrina ang iyangan, Ma. Sabrina. Hatagi og tubig sa butong si Sabrina. Sabrina. Ma'am Sabrina, mao ka na ang itahod sa bisita, Annalisa. Okay ra tita, okay ra gyud. Ako nagsulti niya nga Sabrina na lang ang iyang isang pitnako. Ma, maghisgot na tabahin sa among kasal ni Sabrina. Andam na ang tanan. Annalisa, kuha ang puting kahon sa atik. Ibutang sa sala. Ma'am. Busog naman ka mo. Mangadto na kita sa sala. May ipakita ko kanimo, Sabrina. Rodel, ablihi ka ng puting kahon. O, Ma. Kinahanglan makita ni Sabrina ang suod ni Ana. Unsay... Di na, Ma. Buda? Mao ka na ang imong Buda sa inyong kasal ni Rodel, Sabrina. Tawgaon niya si Padre Ramon, Rodel. Ma, patay na si Padre Ramon. Ha? Patay na? Kanos alang? 2 ka tuig na ang milabay. Mao ba? Tita? Ma, mayo tingali nga. Upahuway ka una. Dali. Ihatod ta ka sa imong kwarto. Nganong namatay man siya nga wa ko mahibaw. Ngano? Ma, nahibaw ka. Nalimot ka lang. Dali na. Waday siya masulti nga namatay na ang pari. Nahibaw na si Sabrina.
Pero may sakit si Madam Mercy. Sakit? Unsang sakit, ha? Dementia. Ha? Nahibaw na si Sabrina. Pero may sakit si Madam Mercy. Sakit? Unsang sakit, ha? Dementia. Ha? Sabrina, sorry ha, pero may trabahoon pa magkuskusina. Noy Elmo? Nakakaon na ka? So, diri. Salamat na lang. Naunsa man ni sila? Mura man og mahadlok na ako. Hala, naunsa naman kang inahan ni Rodel? Padre Ramon! Padre Ramon. Gusto na. Ayaw na paghilak. Nga wa man ka musulti nga patay na di ay si Padre Ramon. Nahibaw ka gyud kun unsa kami kasuod. Ma, pahuway na. Imna na ning imong tambal. Dili ko. Ma, please. Ayaw pa badlong. Kinahanglang mainom ka sa imong tambal. Nung nalimot man ko. Imposible nga malimot ko. Suod kami si Padre Ramon. Siya lang ang makatabang nako sa akong kalison. Siya lang. Ma, pahuway na. Salamat nga nahilom na ang inahan ni Rodel. Oh, may tao sa ubos. Tapit sa sapa. Oh, lalaki. Ug misupay siya sa sapa. Ma'am? Ikaw si Sabrina, ma'am, no? Uy. Ha? Ako na si Carding, ma'am. Maguwang ni Annalisa. Hello, Carding. Hello, sab, ma'am. Bye-bye, ma'am. No? Kinsa nang kasulti nimo sa bintana? Si... Oh, wala siya. Sabrina? Carding. Carding angan sa gigasulti na ko sa ubos. Maguwang ko na siya ni Annalisa. Rodel, unya-unsa naman. Kumusta ng imong mama? May pahuway na siya. Sorry. Cute. Okay lang. Nakalitan lang ko sa kunay pawaan nga may sakit di ay ang imong inahan. Pero panagsarano na mutaki ang iyang kanang malimot siya. Unya, kalit lang doon na siya mahinumduman. Suod kitingali niya ka ng pari, no? Kana si Padre Ramon. Oo. Mauna ang mutabang niya sa tanan niyang problema. Rodel, unsa ka koin at pinunan ta sa syudad magpakasal. Daro na to si mama nimo dito sa syudad. Unsay sa syudad ang kasal? Dili ko mosugot. Ma, kalma lang. Tita... Kung adto man mo sa syudad magpakasal, may pagwa na lang kamumuanhi. Pero mas okay naman sa syudad, tita. Magpa-cater lang ta para uwa na yaso. Dili ko mosugot. Kinahalang anhi ka mo magpakasal. Oo, ma. Anhi mi magpakasal. Rodel. Magsabot lang unya mi ni Sabrina. Mao ka na ang husto nga buhaton. Ni adinhi ang tanan tang kaila, Rodel. Busa, anhi ka magpakasal. Pahuway na lang diha. Naunsa naman noon niya. Di naman noong kumakabuot sa akong kasal. Annalisa! Annalisa!
may nangita ni Annalisa. Gisira naman din nila ang bintana. May sika sa flashlight itong bahina sa kakahuyan. Annalisa! Ay, mangga! Unsa tong puti Annalisa! nga naghihok sa may sapa. Naigo siya sa hayag sa buwan. Bayon man to sa babae. Annalisa! Tabangan ako sa pagpangita ni Annalisa. Annalisa! Dong! Psst! Ma'am? Ma'am Sabrina? Ikaw na? Nangita ka ni Annalisa? Ma'am. Kalit mo siyang nawa siyang higaanan sa bahay god. Mao nga, ako siyang gipangita. Milakaw na sa tunga natog. Unsa? Mag-sleepwalk si Annalisa? Mao matingali na in English, ana, ma'am. Matog lagi siya nga maglakaw. Kuyawan ko kung makasugat og bitin ba, o di ba ka, daotang tao. May nakita kong bayon sa tao nga nagputi dito sa upo sa sapa. Daan pa jud ko. Siya na gyud to. Annalisa! Annalisa! Sabrina, Oh, marong may akas gawas. Rodel, tabangi si Carding. Nag-sleepwalk ang iyang manghud. Unsa? Sige. Suod na sabay. Unang adlaw pa lang nako inindapita, pero daghan namang dili mga normal nga hitabo nga akong nasugatan. Ayaw nga pag-apas nila sa... May ilmo sad, uy. Kuyawan ako ni Monoy, uy. Ayaw nga pagsunod, ha. Ayaw pag-apas nila sa papangita ni Annalisa. Ay makitaan na nila. Ha? Pirmi din ang mulakaw nga matuog si Annalisa? Oo. Asa man sana siya pirming maapasan sa iyang maguwang? Ay linhis ba ni Madam Mercy? Unsa? Ay kanunay siyang muanhi, God, kun ay daman nun siya. Oh, Ay, singgit mo ay na. singgit mo doon. Ay, kang Annalisa tong singgit. Annalisa! Annalisa! Uy, kumata! Naunsa mo ka? Nagagrampi naman ka! Maabot mo ka dili sa sapa kung damanon ka! Uy, pagmata! Ano sagpa ang imong manghod? Dagpira to, sir, para magkamata. Manoy Carding? Oh, tanawa. Sagpara di ang magkapamata na niya. Mingon magod ang among lola, sir, nga kung damanon ang tao, or rumon ba, or mulakaw nga natog, kinahanglan nga sagpao ni aron makamata. Annalisa? Sir Rodel? Oh, ako ni. Nganong niaman mo? Ni ako sa sapa? Ay, pastilan ni mo bata ka. Kung saon naman yun ka, ha? Hapit na biya ko malibas sa pagpangita ni mo. Ngayon laging labot mong ko din, Milakaw lagi ka nga natog. Gidaman ba? Ay, dahay, kapoy. Ay, pangutan na di, oy. Dali na. Mamaulit na. Labot ko din sa sapa. Oh, Sa sunod, igain na ti ka, ha? Ano dili ka makaabot din ng dapita? Sus! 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 Lumian, yun mong napdusan, oy! Ikaw ba, magdaman-daman man yung taong ka, oy? Unya, ano pa dyan kainin dapita sa sapa nga, naiungo! Manoy Carding, mamaulit tanoy. Aw, mauli kita, day. Pastilan ba yun mo, oy? Naglabay ba niya akong oo niya? Mawagtang pagkagalit? Rodel? Rodel? sige na, Carding. Dadaan na siya palayo din sa sapa. Kay mabalik na ko sa dakong bahay. Rodel! Eh, sa sud na lang pabuta sa si Rodel, ma'am. Dili, Noy. Ano lang ko maghuwat niya sa ibabaw. Eh, Rodel? Sabrina! Niyan ako. Unsa tong singgit? Kang Annalisa to, ha? Oh,
Siya. Dali da. Ato na tasod magsulti. Noel mo? Ay, Salamat nga gibanan nimo din si Sabrina. Sige na. Mga tuog na ta. ikaw ba? Bataa ka. Ay, ko kugatagig ka bala ka, God. Mapay, kalibugo na ning auto ko. Gitawag na sad ko sa babae. Unsa? Mani Carding. Nagdam ko na sad ko sa babae. Gitawag ko niya. Kuya Annalisa, ayong tao na, ayaw tiyo nag-isulti sa ugba na. Eh, magtuon na yun sila nga. Nabuang na ka. Pero Manoy Carding mo ni tinuod. Gitawag ko sa tingog sa babae. Unsa? Nabati ni mo yung tingog. Tinuod na, mabati na ko yung tingog. Og, malimot ko. Ay da, daman ra lagi na. Ayaw nagtagda ha. Sa sunod jud gani, basa imo ng tagdon, igae jud kasi mo higaanan, kumatuog ka. Aron dili na kadaman nun. Nagkadungog na ko nga pirmi ng damanon si Annalisa. Mao ba? Pero mag-sleepwalk siya. Kuyaw kaayo kung doon na daotang mahitabo niya kung makagawas na siya sa ila. Mayo tingali love nga ipatanaw na siya og doktor. Ayaw ka balaka. Tambagan ako ang iyang maguwang magpadoktor. Unsa man to napuang? Nganong nagdanghag bang ka? Karaan na ka Tingog naman pantron sa mama ni Rodel. Unya imong gibuhat. Kinsa man ka iyang gikasab-an? Danghag ka! Danghag ka! Sorry, madam. Wala ko tuyo Masay wa tuyo Ma! Unsa naman sabni? Tanawa! Ang bildong pitsil nga gibuak ni ining Annalisa! Ma, pitsil lang na. Wasam na tuyo Mao na, madam. Wala ko tuyo Naslide lang sa kong kamot. Naslide? Ha! Kinahanglang magmatgun ka sa mga butang dinhi sa bahay. Ma, Tubig. Tubig. Dali! Tubig! Annalisa, pagkuwag tubig. Oo, sir. Pahuwayo na, ma. Lingkod lang. Tita? Tita, naunsa ka? Pagbantay sa buwak nga bildo, Sabrina. Usahay! Magamatay kini mga katabang nga danghag. Ma, wa lagi na tuyuan ni Annalisa. Madam. Ngayon ang tubig, madam. Ma, inom na. Dili ko. Ma, Mupahuway na lang ko. Ambi ka na akong sungkot. niyo. Mag-ilis una ko kay muadto ko ni Padre Ramon. Rodel, nakiskot na sab siya ng Padre Ramon. Sir Rodel, mo-absent ako karong adlaw, sir. Dadon ko ni Manoy Carding sa pananambal. Unsa nga mananambal, Annalisa? May tambalan sa Barangay Alonso. Adto ko dadon ni Manoy dito. Pagdali di Annalisa, kay doon na pa ko'y gunahan sa loyo sa takong bahay. Hoy! Manoy, O nga nang mihunong man ka? Dali na, manglabang na tayo sa sapa sa banlot. Manoy. Uy, Annalisa, naunsa man ka? Dali na. Manglugsong na ta sa sapa sa banlot. Hoy! Annalisa! Uy, balik rin, oy! Anong ibalik mo sa agi? Kamingaw ba ining dapita? Naunsa naman ka si Tita Mercy? Nganong magsige man na siya kuna-una sa pari nga patay na. Nganong gilamba man? Sabrina,
Kinahanglan mo palayo kay ning dapita. Palayo! Annalisa, kalma lang. Naunsa man ka? Kung gusto kang mataas pang imong kinabuhi, kinahanglan magpalayo ka din eh. O kung sa may rason nga, namiligro ko, Annalisa. Sultihi ko. Basta, gibati ko lang nga, namiligro ka. Annalisa, ikaw ang namiligro. Kay mulakaw ka o gabiing dako. Dili ka na makamahay na ako. Tungod kigipasidan at ka. Hagoy, Annalisa! Oh. Kumatay mo, ginapas ni mo, oy! Anong naawa sa kadiha? Wa na ko'y gibati, Manoy. Mutrabaho na ko. Pero hoy, magpatambal ka! Ayaw lang siya pugsa sa pagpatambal kami. Si Rodel? Kung dili ganang magpatambal sa Annalisa, ayaw siya pugsa. Oo, sir. Di na tingali mausab ang nahitabo gabi. Pero love, kapila naman siya gidaman. Ma'am, Karding ni ko, ma'am. Ayaw kalimot anak nga mama. Karding is my name. Karding, okay. Kapila na ni siya mahitabo nga damanon si Annalisa, Karding. Sa bata pa siya, ma'am, permission naman nun. Apan, karong dako na siya, karong pa nibalik. Sigurado ka? Mauna, Sir Rodel. Karong pa nibalik. Ug unang higayon nga naabot siya sa banlot. Nganong naabot man siya dito? Ambot lang. Wabaka ni mag-drugs nga kung manghod, no? Anong nakasulti man ka? Ay tungod kay nagisgot manggod nga doon ako no'y misinggit niya. Karang doon ako no'y misangpit ba? Mao nga miabot siya sa sapa sa banlot. Unsa? Misulti ba siya kung kinsa ang misangpit niya? Di masadya mong sulti, mamoy. Ambot ang juga. Naunsa niya kung manghod karon oy. Sukad lang ka moabot, Ma'am Sabrina. Naingon na siya, anak. Paita ng sakita, oy. Maayo pag masakit kanang sa ngipon, kaya pwede rin pa ibot. Pero kanang sakit sa daman, na, lisura, ano eh. Basin og pirmi na siyang kuwang sa tug. Aw, mao dyan na, ma'am. Insumyahon man ko ng bayhana. Kuha lang din na siya sa pahuway. Paina nag-vitamins para makatug. Sige, ma'am. Sir. Adto sa ko sa luyo, mo trabaho sa ko. Excuse, ma'am, sir. Sige. Oh, Sabrina. Kalawang ko datong imong pangupaw. Rodel, maayo tingali nga. Mamiya na lang ta dinhi. Unsa? Sabrina, gano'n nakasulti man ka, anak? Kulbaan ko ni Annalisa. Ngano man? May gibuhat ba sa Annalisa nimo nga dili maayo? Iya kong gitambagan ka ganina nga magpalayo ining dapita. Unsa? Miabot siya ka ganina nga murag tensyonado kaayo. Unya sa dihang nakita na ko niya, iya kong giduol. Ug unya, Sabrina, kinahanglan mo palayo kay ning dapita. Palayo! miingon pagit siya nga, kung gusto ko no ko nga mutaas pang akong kinabuhi, kinahanglan magpalayo ko ining dapita. Nga naman ko no? Wa siya masulti ko nga no. Pero, seryosong iyang naw nga mitambag na ako, nga pabiyaon ko ining dapita. Nga naman ka? Annalisa, undangi una ka nang gibuhat nimo. May isugo ka na ko, Sir Rodel? Nganong gitampagan man nimo si Sabrina sa pagbiya din eh? Ha? Uwa man ko mo tambag niya. Mao na, Sir Rodel. Uwa man ko mo tambag ni Sabrina nga pabiyaon din eh. Nagsulti ka ba sa tinuod, Annalisa? O lagi, sir. Unsa man siya kung rason nga pabiyaon siya?
Ha? Sir Rodel, katabang lang ko din sir. Wa ko'y katungod nga manghilabot sa iyong mga plano. O gawas pa, o wa saglit ko mahinumdum nga mitambag ko ni Sabrina, nga pabihaon din eh. Nindot man untang tan-aw ning dapita. Mingaw kaayo. Kung ani ko magsuwat ini para sa kong novel, daghan kong masuwat. Pero, nganong mura og masulubon ning dapita? Nakaunay ka ni ining dapita, unsa? Oh! Tita, Pasaylo ang nga nakurat ka sa akong pagtunga. okay ra, tita. Laom lang gid kay ko gihuna-una. Ganahan sabday ka ni ining dapita sa loan sabay? Oh, nabungtod man gud siya. Unya makita ang pikas bungtod nga giuwang sa dakong sapa. Nahibaw ka ba nga sa unang panahon, abunda sa tubig ka ng sapa sa banlot? Mao pa. Sayang no, nga wa na ka siya'y tubig karon. Dito dapit sa ibabaw, may gamayng busay diha. Daghan ang mga ligo, mga bata, mga daga. Apil na ko sa mga daga. Mao pa. Pero sa dihang naminyo na ko, nanganak na, wa na ko makataak sa busay. Tita Mercy? Namatyan ang maong busay og batang babay. Unsa? Tulo ka adlaw nga nanghita ang mga tao sa maong bata. Ug sa ikatulo ka adlaw, milutaw ang iyang lawas sa busay. Unsa? Patay na ang maong bata. Wa ba day masawom ug maayo ang busay? Gisawom kinig maayo. Apan wa gay bata sa ilaw. Unya sa ikatulo ka adlaw, milutaw siya? Mao ka na ang nahitabo. Kun mo na, kahibulungan ka ayaw. Daghan ang nagtuo nga may daotang espiritu nga nagpuyo sa maong busay. Ug ang batang babae, mao ang gikuhang buhis ni ini. May mga sugilanon sa diay nga sama ani dinhi. Magsusulat ka man kuno, matud pa sa akong anak. Oo. Kining dapita ang angay ni mong puy-an. Kay magsusulat ka man di ay. May tingaling mangandam na kamo sa inyong kasal ni Rodel. Lahi sa nagpatasan ng inahan ni Rodelda. Mag-usab-usab man. Usahay isog. Usahay misteryosa. Unya karon, friendly na sad kaayo. Ingana na ginagbatasan si Mama. Biklo nun. Tuod, nagkasulti namin si Annalisa. Oo niya? Misulti ba siya nimo kung anong gitambagan ko niyang pabiyaon inindapita? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Rodel? Wa man kuno siya mo tambag nimo. Unsa? Unsay wa? Musulti ka ko nimo kung wa pa siya mo warning nako nga pabiyaon ko inindapita? Misulti siya nako, Rodel. Sabrina, kalma lang. Usaw na ko pagkalma. Ako'y mugawas ng pagkakon sa pagdinay ni Annalisa. Rodel, kalit siyang miabot. Nalamba pagay niya ang pultahan. Ug mura siyang magikahadlukan. Uya mo to, iya kong kitampagan nga pabiyaon din sa bay. Pero wa tay mahimo. Kay iyan ang gihimakak. Noon sa ko sa Annalisa. Sabrina, sabta lang na si Annalisa. May problema siya.
Nganong sila man sa imong inahan ang dunay problema sa panghuna-huna? Ha? Sabrina. Ay, sorry. Sorry, Rodel. Kuan. Sorry. Naglipog lang ko sa mga panghitabo karon. Murag ako'y malipog sa batasan sa imong inahan nga mukalit lang kausap. Punan pa na analisa nga dili mo angkon sa iyang gisulti na ako. Naglipog na ko. Love, sorry. Sorry, pero mas maayo gyud nga adto na lang ta sa syudad magpakasal. Si Mama? Ug ayaw si Piata sa pagpaminaw, ning lain pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Vidal. Daghong sasapa. O palihog tayo ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.